So ganina sa una nga chart gipakita dito nga naata sa ikakupat nga panahonan din panahon sa grasya. Doon na patay freedom nga mupili sa kaluwasan or mudili ba. But still mga igsoon sa ikaduha nga chart gi-expose ang kahimtang natong mga tao. Grabe nga pagkadaot gani nahulog sa sala ug dili na gyud maka-express sa atong Ginoo. But still ang atong Ginoo nangita siya paagi, niagi siya sa pipila ka mga proseso kung kahikayan aron sa tuyo nga ikapaambit niya ang iyang kaugalingon nganhi kanato. So dinhi mga igsoon ang gisaysay sa atong igsoon kaganina mahitungod siya sa walay katapusang plano o pamatigayon sa Dios. So dinhi mga igsoon nagpakita nga taliwala sa iyang gipamulong ang ato dahil kahimtang sa umalabot nag-agad siya sa atong kahimtang karon. So kung dili ta mutuo, naatay kabutangan. So kung mutuo sabta, naasabtay kabutangan. So mga igsoon, salamat sa Ginoo nga karon panahon man sa grasya, usa ni kapagdasig sa Ginoo nga dawato nato ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios samtang buhi pa ta. Amen. Anong kinahanglan man nato dawaton ang kaluwasan sa Dios karong panahon na? Tungod kay ang atong adunay duha ka butang nga wala nato masayri mga igsuon o mga higala. Una, mao ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo ug ang ikaduha mao ang atong kamatayon. So ang kamatayon sa tong igsuon mahimo unta ni siyang warning device pagpasidaan alang kanato nga wala ta masayod sa atong unahan. Kunang dunay assurance, dunay kasiguruhan sa atong kaluwasan aron gyud inigabot anang panahon na sa gingon sa tong igsuon kinakabaton na ta sa kaluwasan sa Dios sa basahon sa Ezekiel ang kamatayon sa mga nakabaton sa kinabuhi sa Dios nahimong kalipay sa Ginoo. Pero kung wala ta makabaton sa kinabuhi sa Dios unya naabot nato ang kamatayon unabtan bata sa pagbalik sa Ginoo wala na ilalis diretso ta sa linawng kalayo. Busa mga igsoon mga higala mahimo untang pasidaan nga ninato nga samtang do na pay panahon kinahanglan tang mutuo ug mudawat sa atong Ginoo. So kaganina nagisgot man may tungod sa atong pagtuo unya ang atong pagtuo dili siya dayag nga makita kinahanglan siyang pamatud-an pinaagi sa usa ka butang nga mao kini ang pagpabautismo. So usbon ko igsoon higala ang bautismo panghimatuod at tubangan sa mga tao busa kitang mga magtutuo kinahanglan tang bautismuhan aron sa tuyo nga maluwas ta dili lang atubangan sa Dios kundi atubangan sa mga tao. Busa dinhi mga igsuon ang ikatulo nato nga gisgutan may tungod ni siya sa bautismo. So dunay 8 ka mga punto dinhi. Uyang una tong isgutan ang pagkaminungdanon sa bautismo. So una, mao ni siya ang initiation sa bag-ong tugon o dispensasyon sa bag-ong tugon. So mao ni siya ang pagsulod sa ikaupat na kapanahunan. So mga igsoon ang baptism is God's initiation. So nagpasabot nga paagi ni nga gitudlo sa Dios pero ang unang gigamit niya mao si Juan the Baptist. So mao ni siya ang baptism una as the initiation of God. So mga igsoon dili na ni siya kanang way sa tawo kundi sugo ni sa Dios aron sa pagsulod sa bag-ong dispensation of the New Testament and maka-enjoy ta sa New Testament blessing. Kaduha, being the fulfillment of the righteousness before God. So sa Matthew chapter 3, dito na to makita mga igsoon nga ang atong Dios sa dihang natawo siya nagpabautismo siya diha ni Juan Bautista. So mga igsoon bisan gani ang atong Ginoo gibuhat dito niya aron gyud sa pagtuman sa matarong nga gipangayo sa Dios. Bisan gani ang atong Ginoo nga walay sala nagpabautismo siya. Kita pa ka mga igsoon busa salamat sa Ginoo nga ang gibuhat sa Ginoo usa to siya ka panag-ingnan nga kinahanglan natong sundon mga igsoon. Then ikatulo refusing to be baptized, being the nullification of the counsel of God. So mga igsoon ang atong Dios nagtambag siya nga ni kanato nga kinahanglan tang mutuo og magpabautismo. Muna nga ang pagbalibad or ang kung himuon kuno natong wala hinungdan kung gipagamay kuno nato ang kahulugan sa bautismo mao ni siya ang makita nato mga igsoon it is the nullification of the counsel of God. So desire gyud sa Ginoo makitang tanan mutuo gyud og mudawat sa kinabuhi sa Dios pinaagi sa pagpabautismo. Then ikaupat, being the Lord's charge before His ascension. So sa wala pa gingon dinhi mga igsoon sa Matthew 28 human sa paggabalas sa atong Ginoo gisugo dunay taas nga gingon nga manlakaw no himuong tinun-an ang tanang kanasuran og
bautismuhan sila saman diya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Susugo ni sa atong Ginoo igsuon higala. Then ikalima, being a step for the entrance of the kingdom of God. So sa John 3:5, ang regeneration paagi siya sa Dios nga gipakita nga hinato aron gyud makasulod ta sa gingharian sa Dios. So mao ni ang paagi nga gipakita sa Dios aron mahimo tang part sa iyang gingharian, kinahanglan tang ipanganak pag-usab diha sa tubig ug sa espiritu. Ang pag-anak sa tubig ug sa espiritu mao ni ang bautismo nga gikinahanglan nato aron gyud makasulod ta sa iyang gingharian igsuon higala. Then ang meaning sa word baptism. So dunay duha. Dinhi mga igsuon mga higala, ang baptism nagikan siya sa Griego nga pulong nga baptizo nga nagpasabot og i-immerse or to dip in. Meaning dunay igong tubig nga ihumol ang tibuok pagkatao. So mao siya application sa baptism. Then the significance of baptism. So sa Biblia, doon na tulo ka mga prepositions sa bagong tugon nga gigamit mahitungod sa pagpabautismo. Doon ay into, in, o apan. So doon ay mga example na sa Matthew 28:19, Acts 2:38, o Acts 10:48. So dagan pa na mga igsuon, mga higala. So dinhi makita nato nga ang tubig mao ni siya ang symbol of the baptism. Then ang Holy Spirit is the reality. Realidad, no? Diha gyud sa bautismo. So salamat sa Ginoo igsuon higala nga tinaw nagpakita nato nga dili gamayng butang, no? Importante alam nato nga masayod kung unsa ang bautismo. Then dadunta sa ikaupat kining relationship between baptism and salvation. So una, through baptism, man being regenerated and entering into the kingdom of God. So tungod kay gipanganak na ta pag-usab, mahimo na tang kabahin sa gingharian sa Dios. So ang gingharian naglakip ni siya sa kinabuhi. Sama pananglit, ang gingharian sa isda, ang makainirit, ang makakinabuhi ana, kana ra gyud naay kinabuhi sa isda. Maingon man sab kita nga mga tawo aron makakinabuhi ta sa gingharian sa mga tawo, kinahanglan do natay tawhanon nga kinabuhi. Maingon man sab sa gingharian sa Dios aron mahimo tang bahin sa gingharian sa Dios, kinahanglan natong batunan ang kinabuhi sa Dios. Mabatunan lang ang kinabuhi sa Dios pinaagi sa pag-anak pag-usab diha sa tubig o sa espiritu. So mga igsuon, ang regeneration o ang baptism gingon sa itong igsuon dili ni siya pagbalhin og bisan unsang relihiyon, kundi requirements ni siya sa Dios aron mahimo tang part, mahimo tang bahin sa gingharian sa Dios igsuon higala. Dili paigo ning atong human life nga maka-enter sa God's kingdom. Kay para raman siya sa human kingdom. Kay tawanon raman na kinabuhi na anato. So aron makainherita sa gingharian sa Dios, kinahanglan natong batunan ang kinabuhi sa Dios. Dayon, through baptism, man being forgiven on his sins, receiving the Holy Spirit. So matog ingon sa itong igsuon ganina, pinangagi sa itong pagpabautismo. So sa kabahin, mapasaylo ta sa atong mga sala. Then, madawat nato ang Espiritu Santo. So kana siya, makita nato sa basahon sa Buhat 2:38. Then, through baptism, man being put into Christ. Sa Galatia 3:27, niingon dito, ang tanang nabautismuhan diha ni Kristo, nagsulob na ni Kristo. Mura siya og kuan ba? Mura siya og garment. Mura siya og biste nga suoto nato. Sa dihang magpabautismo ta, nagpasabot nga masulob nato si Kristo. So inana ang pasabot dinhi igsuon higala. Then through baptism, man being saved. So Mark 16:16 gipakita dito nga kun buotang makabaton sa kaluwasan dunay duha ka butang, mutuo ug magpabautismo. So mo ni gingon sa tong igsuon nga revelation ni pinadayag ni gipakita ni sa Dios mo na ni ang atong gikinahanglan kun buotang makabaton sa kompleto nga kaluwasan sa Dios. Then sa ikalima, the person to be baptized. Unsang matanga man sa tao ang kinahanglang mudawat sa bautismo. Dinhi dunay tulo ka butang. Anyone who believes in the Lord, no? Bisan kinsa, bisan unsa ang atong pagkabutang, bisan unsa ta nga klase nga pagkatao, as long as doon natay pagtuo diha sa atong Ginoo, pwede tang mudawat sa bautismo o pwede tang mudawat sa kaluwasan sa atong Dios. Ikaduha, only those who believe with all their hearts. So dinhi makita na to sa Acts 8, tanan di ay bisan kinsa ta nga pagkatawo basta doon natay pagtuo
sa atong kasing-kasing. Pwede ni siya nga i-baptize. Pwede ni siya nga bautismuhan igsuon higala. Then ikatulo, faith and faith alone. So doon na lang yung pagtuo. As long as doon na kay pagtuo, pwede ka nga mabaptize. Pwede ka nga bautismuhan igsuon higala. Then ikaunom, the time of baptism immediately after one has believed in the Lord. So dili makita nato nga dunay mga pipila ka mga evidence nga natala sa Biblia nga sadyang doon na sila pagtuo immediate. Meaning diya dayon. So kasagaran manggod dunay mga tao nga among mahibalag sa magsangyaw moingon pa sila nga hunahunaon sa nako or sunod na lang ako sang timbang-timbangon. Pero hindi mga igsuon dunay sang litanan sa panahon sa Pentecostes sa buhat dos katong 3,000. Diya dayon gibautismuhan sadyang doon na pagtuo igsuon higala. Dayon ang Samaritanon sa buhat utso. Diya dayon po to. Dayon ang eunuko sa buhat utso, then og ang Philippian jailer sa Acts 16 og si Pablo igsuon higala. So ni napakita nga as long as doon na kay pagtuo, bisan anang takla kung nana kay pagtuo, pwede na ka nga bautismuhan igsuon higala. So dili ni siya magulat og pipila ka mga panahon kaya atong pagbati sa gingon sa igsuon ganina dili pa ni siya fully nga na-occupy sa Dios, so napay possibility nga mausab ang atong una-una. Siguro nasayod ta sa pulong sa Dios karon, willing ta nga mudawat sa Ginoo kung ato lang ni siyang pasagdan, dili ta mag-take og action. Moabot ang panahon mga igsoon nga malimtan na pud nato ning mga butanga. Busa salamat sa Ginoo as long as doon na tay pagtuo, pwede tang mudawat, maumag pabautismo igsuon higala. Then the place of baptism. So any place with water. So ang dapit kuno sa pagbabautismo bisan asa, basta doon na lang igong tubig. Unsa ganitong baptism? It is, the Greek word means, gikan sa pulong nga baptizo means i-immerse. So, ilublob. As long as dunay tubig nga, ma-immerse ang imong tibuok pagkatao. Bisan asa, basta mahumol ang tibuok pagkatao igsoon higala. Mao na siya ang dapit nga maayo kaayo alang sa bautismo. So, sama sa Acts 8, 35-36 sa katong sa eunuch. Di ba? Sa dihang nakita silang tubig. Tingnan niya si Kuan nga, sa tubig Kisa pa may makaulang sa pagpabautismo nako. So dili mga igsoon, as long as dunay enough nga water nga ma-immerse ang atong tibuok pagkatao, maayo na siya alang sa bautismo igsuon higala. Then the last point is the correction of baptism. So siguro magunaw na ta nga doon na ba'y mabasa sa Biblia Brad nga rebaptize? Yes. Gingon dinhi igsuon higala sa Acts 19 verses 3 to 5. The disciples were baptized into John's baptism. So, sa pag-initiate sa baptism, nag-ordain sa Ginoo sa bagong tugon, kato siya is baptism of repentance. So, kuan lang to siya. Bautismo sa pagpasaylo sa mga sala. Then, human sa pagpangalagad ni John the Baptist, nisunod ayon ang pagpangalagad sa atong Ginoo, nga which is doon na pagbautismo diha sa Espiritu. Pusa mga igsuon, mga higala, nagpakita ni nga kung doon na tay kanang pagkasayod ba nga kinahanglan di ay doon na pa'y correction. Doon ay rebaptize na mahitabo igsuon higala. So, katong sa John 3:5, kumpleto na to. Water and spirit. So, ang water, nag-isgot siya sa visible aspects, which is sama pod sa tong pagtuo nga sama pod sa pagpabautismo na to sa Mark 16 nga dayag nga makita. Then ang spirit ug ang faith nag-refer pod siya sa invisible aspect sa mga butang nga dili nato makita. So pinaagi sa panghimatuod, pinaagi sa visible aspect, mapamatud-an ang invisible aspect. So inani nga paagi mga igsoon, makita nato nga ordained ni sa Ginoo nga hinato karon igsuon higala. Then last, likewise today, there are also some improper practices such as sprinkling, infant baptism, baptism of those who have not properly believed on the Lord. So kini siya nga mga practices na ano siya, nag-exist ni siya karong panahon na. So mga igsoon, mga igala, naagud siya correction. No kinahanglan gyud ta nga i-rebaptize igsuon higala. So ang rebaptize sa mali, dili ni siya tungingon sa igsuon, dili siya pagbalin o bisan unsang relihiyon, kundi pagdawat lang nato ni sa kinabuhi sa Dios din sa kabahin dad-un ta sa hustong sukaranan diha gyud sa iglesia mga igsuon mga higala.
So makadayeg ta sa Ginoo kay doon na pay panahon karon. Muna nga kun mangutana ta kanus-a pa man. No? Kanang panahon nga apiki na ta. O kung dili kita kinsa man. Busa igsuni gala makaamgo unta ta nga karon ang gitudlo nga panahon sa Ginoo diin masiguro nato ang atong kaluwasan. Kay wala ta masayod sa unahan. Wala ta masayod sa ugma. Busa mga igsoon dunay pulong nga kasiguruhan. Busa salamat ug daygon ang Ginoo igsuni gala ani nga kagabion nagdasig ang Ginoo nga ni nato. Kay ang atong kinabuhi mulabay kinahanglan tang magbantay. Amen. So ang atong pagbantay igsuni gala mao ni ang pagsiguro nato sa pagdawat sa hingpit nga kaluwasan sa Dios. Dawato nato ang Dios dili lang ingon nato nga manuluwas kundi ingon sab nga atong kinabuhi. Sa daygon ang Ginoo nini nga kahigayunan kami mga Kristiyano nagdasig ninyo nga samtang doon na pa'y panahon. Samtang buhi pataaning yutaa. Nasayod naman ta sa destiny kung dili ta makabaton sa kinabuhi sa Dios. Nasayod naman ta sa dangatanan kung makabaton ta sa kinabuhi sa Dios. So privilege ni alang nato nga nakakita sa plano sa Dios. Busa alaot gyud natong mga magtotoo kung dili ta manungbaling aning mga butanga. Busa mga igsoon mga higala sa makausab nagdasig mininyo samtang doon na pa'y panahon. Samtang buhi pata. Kinahanglan tang mudawat, mutuo, o makabaton sa kinabuhi sa Dios. Menday ko na Ginoo.